Ngano importante kayo ang global stability? Kay kung maguba ang system sa kalibutan, apil tatanan maapektuhan. Even ikaw karon. Ka-journey, kasagaran nato kung makadungog ta og global stability, murag layo ra kayo sa atong kinabuhi. Murag pang news lang, murag pang leaders lang. Pero karon, nahitabo na gyud siya in real time. Tan-awa ang nahitabo sa Middle East. Dili man ni kalit nga gubat. Years of tension, sanctions, threats, og small attacks. Hangtod sa niabot ang point nga nag-collapse ang diplomacy. Og karon, Israel og US nag-strike sa Iran. Iran nibawas og missiles, naapil na ang ubang regions. Meaning, dili na ni theory, reality na ni. Ka-journey, unsa may connection ani sa imo? Simple ra kayo. Kung stable ang global system, stable ang trade, stable ang economy, o stable ang supply chains. Pero kung maguba, musaka ang presyo sa gasolina, musaka ang presyo sa pagkaon, mohinay ang negosyo o maapektuhan ang trabaho. Imagine this, wala kay labot sa gubat, pero pagpagas nimo, mahal na. Pag grocery nimo, disaka na ang presyo. Ngano man, kay connected ang kalibutan. Ang problema sa taas, maabot yun sa ubos. Mao ni ang lesson ka journey. Global stability mahimong personal stability. Kung maguba ang system sa kalibutan, matandog pod ang imong kinabuhi. Pero kabalo ka unsay mas importante? Dili lang global stability ang kinahanglan. Personal stability pod. Kay parehas ra ni sa kinabuhi. Kung imong hunahuna dili stable, mahimong sayop ang imong decisions. Kung imong emotions dili stable, maguba imong relasyon. Kung imong disiplina dili stable, maguba ang imong future. Pero paminawa ni ka-journey, sa kalibutan walay permanent stability. Naay gubat, naay crisis, ug naay uncertainty. Pero naakoy good news para nimo. Naatay stability nga dili maguba ang imong pagtuo sa Ginoo. Kay kung ang imong stability nakabase sa kwarta, negosyo o sistema sa kalibutan, dali ra ka matandog. Pero kung nakabase ka sa Ginoo, bisan unsa pa mahitabo sa kalibutan, stable gihapon ka. Mao nang ka-journey. Ayaw lang tan-aw sa kagubot sa gawas. Tan-awa pod ang imong kasing-kasing. Stable ba ka? Naa ba kay faith? Kabalo ba ka mo control sa imong kaugalingon? Mao ni akong realization. Ang kalibutan mahimong unstable, pero ang tao nga naay Ginoo